Manihapon na tani mga paps no, magbuhat na butag tag-as nga video ini kay maghatag na butag mga tips about sa pag-vlog labi na sa mga bag-o pa nagsugod. Padalong dai ko ni sa balay sa kaugangan no kay maghatod ko sa gatas sa kong bata kay tumagol tambay kong asawa didto. Wala man ko kabaligya karong adlaw kay nagdahom ko sa bayer nga mga karon kay palitan mo guni akong food cart unta nya wala dito. Mao nanhin lang ko sa pikas balay kay giduaw na ko akong bugoy nga perting sipata araw nang giatdan na ko gatas no og shampoo sa kong asawa kay nabilin gahapon. Ug manihapon na tani mga paps no nagluto akong bayaw diri og piniritong bulad pinikas og sayote nga nibutag itlog nya na red rice dayon purot na pong baho sa Jollibee ni ron. Balik ta sa tong topic mga paps no about sa pag-vlog kay naa mo daghan ng istorya na bawal daw mag-comment og count me in pabakas og uban pa mga tawag sa makipag if to if. Ug bawal ba na adto daw sa imong help center ug nabay nakabutang nga bawal mag-comment og mga count me in pabakas og uban pang tawag sa makipag if to if. Naara mo gud sa atoa ang bawal kanang giabusaran nato paggamit unsay buot pasabot nako kanang mag-comment ka og sunod-sunod. Kung mag-comment ka kaisa lang ayo isunod-sunod kay diha mo gud ka ma-restrict. Tubago lang pud nako ni nag-comment sa ko ang post mga paps nga utana siya ba unsaon nagpapadaghan sa views og followers. Ana siya pag-check na lang po daw sa iyang content. Salamat. Akong gi-check ang iyang content. Okay man ang iyang content kay original man ang iyang mga video tanan. Pero ang iyang mga views halos dili kaabot og 100. Ani man gud ni Dol. Kung bago pa magutan nagsugod og vlog labi na wala pa kaayo nakaila sa tuwa. Dili pa maguta dapat magbuhat og mga video nga about lang sa tuang sarili. Una-una dili ta sikat, dili ta celebrity. Kinsa di itang haguan lang tan-aw. Labi na nga tuang mga video nga way lamay tan-awon kita ray nalingaw. Kita ra poy nakasabot. Pareha sa nang uban diya nga maingon dayon silang vlog. Hi guys, naadi ko karon sa balay no magluto day ko karon og tinapa kay among sudanon. Oo nya sa may ganahan mo tan-aw na nabay na kaila sa imuha nga tan-awon jud ka. Dili mo ta mga celebrity or sikat nga mga vlogger kay bisag natulog lang ka diha videohan ang sarili na mo tan-aw nya kita nga bisan pag pila ka bulan sila walay upload pangitaon gyapon sila sa ilang mga followers kay daghan man nakaila sa ilaha sikat naman sila daghan man nag-abang sa ilaha kung kanus sila mo upload. Dili pareha sa tuwa nga mangita sa tuwa linding rag asa kung asa na bata kay wala ta kabayan sa atong giutang. Mao nang kung naa kay talent sugdi na diha kung kabalo ka mo sayo mag-tutorial ka kung kabalo ka mo drawing uban pa diha mga tutorial nga kaya nimong buhaton. Kung siaw ka nga pagkatao mag-comedy vlog ka mapagkatawa ka sa imong video para daghang maningaw buhat kag mga high quality engaging content kana mga entertaining nga content ba. Ug naa kay drone video itong mga lugar nga nindot kaayo ug unsay mga trending sunduga ug kabalo ka magluto mag-tutorial unsaon pagluto kabalo ka mo ayo og mga sakyanan ug mga motor ug uban pa i-tutorial bisag unsa nga video basta imong mga video interesting na adyo mga tawo mo tan-aw anak kay gusto sila na sila makat-unan ug malingaw ba sila ug uban pa diha nga kaya nimong buhaton sa video nga malingaw ang mga tawo. Na experience naman gud nako na katong nagbuhat og video sa una tong pagsugod pa jud nako pero nagsugod ko sa una sa YouTube dili pa man uso sa una ang mga reels sa Facebook. Bintahan na gani karon kay bisag gamay ra kag follower sa Facebook pwede na ka ma-monetize. Sa una dili magkinahanglan pa jud ka sa una og 10,000 followers bago ka ma-monetize. Nyagi ang puguan ng F to F pero sa YouTube to sa una ang tawag sa mga sa una sub to sub. Pero 1k subscriber ko kutob ni undan ko kay kapoy kaayo sige ra kong kabilar niya yang kabuntag pagtanon nako magdagan kay mag-unsubscribe. O tinuod ni taas to ang imong mga followers og imong subscriber pero ang imong mga views nagkamang kay imong mga ka-sub to sub ug ka F to F kay puro sa pud mga vlogger nagbuhat ra po sila ilang content. Mao to ni undan ko nagbuhat na kong sarili ni kong video nag-wiring tutorial ko kay nag-wiring ko mga motor sa unog mga sakyanan dito ko nakakot og daghang views o daghang followers. Lahi man guning organic na viewers or followers kay mga tawo na mismo moadto sa imong mga video ug motan-aw mo suporta sa imuha bisan wala nimo sila suguan. Makatabang man pud tuod nang makipag F to F kay mo taas man pud imong followers ana pero mao lagi imong mga views gagmer gyapon kaayo kay imong mga followers puro sa pud mga content creator nagbuhat ra pud sa ilahang mga sariling content. Mao nang ayaw pag-focus og pagpadaghan og followers kay bisan pag unsa kadaghan sa imong followers ayaw pagdahom nga kadaghan followers nimo tanan mo tan-aw na sa imong mga video. Focus pud og papadaghan og upload og video kada adlaw kay once nga nay video nimo nga isa nga mag-viral diha ka makahakot og daghang views og daghang followers. Mao ra na pila dagoy istorya.